Ay, kinsa ni? Ateya. Ateya. Pila edad ni Ateya? 11. 11 years old pa mga igala, Ginoo ko. Unsay lingaw ni Ateya karon diha? Nag-Facebook. Nag-Facebook ka? Kinsa man dyan mong gi-stalk dyan sa Facebook? Kinsa? Greenlee. Greenlee? Kinsa man sa Greenlee, oy? Mo kailana? Ano siya sana? Kuha akin ni ang gahon. Kaya ko si Ramini, ang batang bronze. Langga. Oh, Unsay magi-Facebook diha? Kisa na si Greenlee, pasabda ko. akong classmate. Imong classmate na si Greenlee. Aka nag-eskwela man. Bara. Bara. Aman imong gini imong mama papa. Nagtrabaho na pero nada sa likod. Nagtrabaho na pero nasa likod ba? Nagtrabaho. Ngunit klaro ni mga hoy, ayun tuloy yung binaka kanyang mga anak. Sige, atong i-assume nga nagtrabaho sila. Asa man sila nagtrabaho? Sa Wishbound. Wishbound. Ayan, imong mama nakagapon wishbound. Oh, Yan. Ikaw unsa man imong buhat karon diya sa inyo ha? nagigda-igda. Wala ka na human nakahugas plato? Wala. Sige mo rin ginakanan na third idea. Saray ka kakita sa mga hugason. O, tabang-tabang po pag may time ha. Oh, YTL. Ikaw ba, basi nag-uyab-uyab na ka? Kusiong ko na imong kilid doon. Nag-uyab na. Oy. great ko ni. Alala, yari ko lipaton na no. Aminaw sa ba, nana ba kayo uyab? Nag-uyab-uyab na siguro ka no. Wala pa. Sure ka, honest? Oh, Cross your heart? oh. And your silingan will die. Sige na, greet na. Great ko ni Ayan Antoinette Hangaw. Og sa akong mamag papa. Mga bato, sige po nini. Ay, hoy, udagi ko ni. Sige, paspasin na. Kita ba? Mag-request kong kanta nga. Wag siya. Sige. Mga bato, sumday ni Antoinette di ayo. Sige. Salamat. Bye. Ikaw, Antoinette, lasang lang ka ha. Sorry kayo. Labaw pa ni Weibo. Ay, sus na. Bella scholar ta. Kasi Antoinette naman nagapon to yung mga batches niya. Sugo. Hello! Oh, Kaog sago. Kinsa ni? Jason. Spela na pa mong edad. 11 yapon ka. Kauban niyo po mo ni Antoinette. Ha? 15. Ansa? 10. 15? Oh, Ansa may mong lingaw karon dia? nakaigla. Digda. Grabe ka ni sila. Digda rin. Kisa imong kauban diha karon. Aking kuya. Imong kuya. Suko ka? Wala eh. Sakit ba ka? Tagaasa ka, tagaasa. Taga Villanueva. Budots mo dahil. Nangaon na mo da, nag-snack na mo. Wala. Hugas na mong plato. Mana. Ama ninyong imong ginikanan. Nagtrabaho. Trabaho. Sige na, i-greet mo mga kamorkada da. Berahe. Great ko sa akong kuya na Kapoy ba ka ni si Shagit? Oh, pamili Baling. O pamili Asis. Kung mga barkada dire nga. Kuha dire mangga. Ay, kukuha ng mangga na. Oy, uli yung mangga, oy. Wala. Isa ba? Ah, May problema? di manunggan ni mong tingaw. Ambot ni mo. Padayon na sa imong greeting. Sa ikong damay-damaya diha. Para mahumanan eh. Sige.
Dito sa may gagaw na silang balay, naglantawa og TV og sigig, paminaw og MOR. Nga magbuot ba ka mo tanaw siya TV? Masagdi siya, iya man itong balay, tanaw siya TV. Okay na ba minog MOR? Di siya paminaw og MOR. Mayo. Kadik siya. Mayo, kaya adik-adik siya MOR. Dakpo na siya sunod. Wala, may request. Ambot ni mo. Sige, sagit ka. Hago ba kanimo paminahon? Ang sa'yo request mo? Ang kay Tagal. Suko! Wala, oy. Ulion ta karon. Kay Tagal. Oh, Ah. I love you. Buwana ro! 15 pa, napag-chance ni mo ladlad ni. I love you to! Oh, I love you so much. Sige na, layas na. Amping the always. Kuhan, unsa di mo pangalan again? Si? Jason. Oh, Jason. Eh, salamat Jason. Amping always da. Oh, yan, halos mga mga taga-bilya. May pagpaminaw niyo dag MOR. Igrito na ako amigo, si Pugsit King, Hoods White King, Michael Doninia. Master, morning. Salamat mga taga-FDC diya, mga staff ni mo diya, nga mga gwapa. Regards ko lang ni Juvel. Pagkupan pang mga lagot mo diha sa may FDC Bulwa. Yono! Ay, 10:44 na mga kapamilya, mga migs. Magpadayon ta suna para sa tuwa mga Palanay love songs. Again, inyong mga greetings diha. Kay last caller na to i-greet na mo. Sa akong pagbalik, i-text ninyo sa 0995-335-2093 mga kapamilya. 10:44 and this next song is brought to you by Phoenix Super LPG.